Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hiyaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining tubag ni Kristo nagpasabot ni or nagpaila unsay naas iyang kasing-kasing ug hunahuna. Unsa may naas hunahuna ni Hesus nga mausay hunahuna sa Ginoo nga kitang tanan mahimong bulahan makasud sa langit. Gusto mong mahimong bulahan o dili? Amay, gusto di. Si Maria gitawag og bulahan. Pero kung si Hesus imong pangutan-on, moingon siya, bulahan sila, bulahan hinuon sila nga namati ug nagtuman sa mga pulong sa Dios. Kay ang ato manggong tawgon og bulahan, kana manggong mga tao nga exceptional. Kana bang sila maoy number 1 nang litan, number 1 sa kabuang, number 1 sa bright, summa cum laude, pagkabulahan. Ano? Makaanak kag mahimong presidente sa Pilipinas, pagkabulahan. Makaanak kag pari, pagkadimalas. Ade, pagkabulahan yapon. Ang pari makaanak pagka zawan. Bulahan. Dili lagi bulahan. Mahimo kang dato kayo. Dato kay ka, mamilyonaryo ka pagkabulahan. Ikay number 1 nga billionaire sa tibuok kalibutan, pagkabulahan. Mataptan kag dilta, pagkadimalas. Ana. Mapobre kag maayo, masunog pagid imong balay, pagkadimalas. No. Mao na paradigm sa kalibutan. Mao nang kita igo ra kitang mupakpak sa mga taong gideklarar nga sila mao'y number 1. Igo ra tabi ngiga gino. Ana, pero maglisod tag abot nila. Maglisod tayo. Pareha atong nidaog nga Pilipina nga Tokyo Olympic nga katong gi alsa niya purti bugatan. Kinsa tuingan na to? Tanawa kay bawo kay musta na. Kay man hangad mo tagtanan, yes, pride na to. Karon kontrang Manny Pacquiao, wa pa gani maabot ilang away, surrender na. Anya, mudaog ka ni Pacquiao. Mudaog ana sa tab. Yes, pagkabulahan ni Mami di nakainahan, nahimong inahan ani ni ang champion sa boxing kinangilngigan. Igor ta mo tanaw, di man gustong Ginoo na mga igsoon, gusto siya nga dili ta mo pakpak kung dili
mo sunod sa maong kinaiya. Ngano man, available ang kabulahanan. Blessedness is available to all. Muna siya. Tuo mo, dili. Tanawan yung mga naong, di ba? Murag gaduda. Mutuo mo nga ang blessedness available sa tanan. Sige, lingian na imong tupad. Tanaw ni mo, mabulahan ka ng naong ni mo. Kanang naong ni mo, tanaw ni mo, mabulahan ka na. Di ba? Di ba? Mubaw sa disagin ni mo. Kanang imo sad, mabulahan ka ng naong na. Igabot ro sa inyong balay, ing natungwa manimba. Pagtuon ninyo diya dong, kanang inyong binuhatan, mabulahan mo ana. Kanang sige nimo diyang text, mabulahan ka mo ana. Kanang inyong siging TikTok diya sa inyong paminaw, mabulahan ka ng mga siging TikTok. Ana? Sa inyong tanaw, kanang sigig suyop, mabulahan ka na. Kanang sige rog panulis kay tingko ana. Wa na mga kwarta, tungod aning wa na trabaho, mabulahan ka na. Tubag. Dili no. Diri sa unang pagbasa, dala ang arka sa kasabutan. O kining arka sa kasabutan, mao ni siya ang lugar or mga giya diin ang mga tao sa Israel mahimong bulahan. Basta kuyog nila ang arka sa kasabutan, bulahan gid sila, mabuntog nila tanan nilang kaaway. Muna si David, iya gining gida ang arka sa kasabutan. Bisag asa siya padung, murag ang iyang gingharian lang nakasandig diha. Niya karon unsa may unsa may kondisyon aron magsunod or mag-uban nila ang Ginoo dias arkas kasabutan. Si Moises naghatag nilag mga balaod nga mao say giimplementar ni Hari David ug sa uban pang kasunod nga mga hari. Unsaon man ingon gyapos Moises, sunda gid ninyo ang Ginoo. Ang Ginoo ra gyud mo ihigugma. Sunda gid ninyo. Ayaw mo pagbaton og laing mga Dios-Dios. Di ba? Karon ang giingon sa atong salmo, giingon niya, tungas, Ginoo tungas sa dapit nga imong pahulayanan, ikaw ug ang arka sa imong kasantos. Naday arka nga mutungas. Doon na nagipasabot, doon na ba'y introduction ba? Nga ang bagong arka sa kasabutan, mauna ang tiyan ni Maria. Ang sabaka ni Maria, di ba tulda man to no? Tulda man to ang gisudlan sa ilang katong commandments, nga gitawag tong arkas kasabutan dito. Karon ang tinuod nga pulong sa Ginoo, nga gisuwat atong bato, nagpakatao, nga mao si Kristo. Di man siya nisulod. Di na sa tulda, diri sa tiyan sa usa ka babae nga gihimo niyang inahan si Maria. Nganong nisuod ba dito si Kristo? Tungod kay si Maria gasigig ingon, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Mao gyud requirement di ay. Pulong gyapos Ginoo, tumanon. Pagkatao na ni Kristo sa mayang gisulti, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon, kadtong naminaw og nagtuman sa pulong sa akong amahan. Pulong gyapon. Nya kamoron, tuman mo sa pulong sa Ginoo dili. Nanong hilo man kay mo. Kasimple ang pangutana, imong tubag. Mutuman mo sa pulong sa Ginoo o musupak? Kana, agad. Nanong dugay-dugayon pa na.
tungod kay di man mo ka maong mutuman, pareha raman ta. Etan, ingon Ginoo, isulti gid ang tinuod kay maunay mo hatod nimo sa kaluwasan. Oh, di mo mamaka o mamakak. Sige, tugan. Mamakak dili. Oh, makak. Oh, di wa kam tuman sugos Ginoo. Unang ka panagana na ta. Panagana ba? Anang ingon Ginoo nga ayaw gid mo pangasaba. Ay mo pangasaba sa mga bata. Ay mo pangasaba sa inyong mga isikataw. Ay mo paghingag buang, tuntok, wanggol, animal. Ayaw mo ana. Dili mo ana musupak. Hoy, tubag. Oh, mananaw ninyo. Klaro ano sinupakon. Labaw na yun, inigingos Ginoo nga ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kana, di mo musupa kana. Na tutok-tutok na lang sa di sa namada pa diroy. Pulong binas Ginoo. Sugo pa ginas Ginoo, pero atong supakon. Karon ang resulta wa na mag-uban nato ang arkas kasabutan. Ang mga Israelita kung inyong sundan ang ilang mga kinabuhi, pag abot Diyos panahon nga sige na silang simbag mga Diyos-Diyos, nisulong sila sa gubat, napildi sila, gidapagid nila ang arkas kasabutan didto sa panggubatan, napildi hastang mga pari nga nagyayong sa arkas kasabutan nangamatay ug ang ilang arkas kasabutan gida sa ilang kaaway ngadto sa ilang kampo, giilog sa kaaway. Nawa ang gahom nga naman nagsige na sila supak-supak sa Ginoo. Mao ni rong COVID. Sige matag supak-supak. Wa na. Nanaro diha. Nanga COVID na tantanan, nangasira na ang simbahan, hastang mga ngilngig kayo nga mga milagroso kay mga pilgrim center na to, sama sa Lourdes, sama sa Santo Niño, kaning Fatima, ug uban pa nangasira. Hapit na tadi ni. Nganan, siging supak-supak, porte ginato ka masinupakon. Di na makalihong ang gahom sa Ginoo. Nga naman, muna ingos Kristo, bulahan sila nga maminaw ug magtuman. Nga naman, muliho ang gahom sa Ginoo. Matod pa sa sulti ni Kristo sa John chapter 15, ako ang punuan sa paras ug kamo ang akong mga sanga. Dili mo kabunga kung dili mo magpabilin kanako. Magpabilin mo nako kung inyong tumanon ang akong mga sugo. Sama nga ako nagpabilin sa amahan kay nagtuman sa iyang mga sugo. Ug kung magpabilin ko diha ninyo, pangayo mo bisan unsa, dili na balibaran sa akong amahan. Karon ay magsigpaampo pa dir, basig dunggon kas Ginoo. Kung ipahunong na intawon ning COVID, nitig ko, hapit na manggani ko ma-COVID. Gamay na malay kuwang ani. Unsa may akong reply? Maningkamot ang mutuman sa sugo sa Ginoo. May nang mamatay tas COVID nga nagtuman sa sugo sa Ginoo kaysa mga matay taning COVID nga nagsigig supak-supak sa Ginoo. So karon ipamaligya na ng tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin nganhi sa simbahan. Atong ipatukod sa kapilinha. Pamalit mo niya itong slot, tag 1,000 ra. Unsa may title? Mother Mary's Healing and Deliverance. Palit mo, dili. Mahal na sila na pa rin, 1,000. Tanawa lang, mahal ba? Pariban, mag-imos niyong buhok gani, tag 1,000 na kapin. Di ba? Kita, makuha ko muna tanaw-tanaw dyan sa parlor, tag wa may tag 500 tingalin na ba? Basig ang riban kutob ra din niya ingalopos dili. Katunga riban 500 lainas kanimong naong tiwason gina siya. Ana, nya nga kana buhok ra gina. Di na ginagani ang angayan nga buhat-buhatan paginana kay mao ra magyapoy porma magbitay ra magyapon na diha. Nya gastuan na ano'y kapilinha nga makadawat yung kag healing and deliverance. Di nun mo palit.
Diya pag iningon ako, ning tawag ba, Padir, si mama ba gusto mo palit ani, pero basig siya sa tingali pabayron, kaya ngayang mama, tiguwang naman, senior niya, siya tingin ito'y pabayron ba, siya tingin nagtrabaho nga, day, paliti ko anak, day, duha lang kaslats, ingon day sa nako, unsa may makuha na to anak, Padir? Nako, healing and deliverance, isa, healing and deliverance. Waday ka ng item sa marosaryuhan ba, ana, libro ba? Naku, wagi concrete day kanina yung healing and deliverance. Ingon so, oy, kalain. Mangita. Naku, asam daw may maghimo ni rosaryuhan. Healing and deliverance. Ika-equate pa na nimo o kanang na ang mga buta. Ika-equate pa na libro nga basa-basahon. Healing and deliverance. Isa nga man lagi pa dira among silingan. Siging palit ang imong slot na cancer man hinoon. Nasa inahan siya. Ang ako pa din, nipalit ko kay ang akong anak na kidney failure. Nipalit ko atong, kuha pa mo to sa ato, healing strength. Kanang sa to, St. Vincent's healing strength. Isa nipalit ko ng St. Vincent's healing strength pa din, kay aron maayo ang akong anak sa katong iyang kidney failure. Nadugangan hinoos manghod. Na cancer na hinon, stage 4. Nya single mother siya. Nakuon niya, sa may imong desisyon, mupalit yapon ko, Father. Naku nga naman, siya nindot kayong healing sa Ginoo nako. Wa gyud ko mabugati sa nahitabo ro sa akong mga anak. Di ko ka-imagine nganong akong nadawat ni ngagaan kay akong gibati. Gihil ko sa Ginoo sa akong pagkaratulon, sa akong pagka-attach sa kalibutan. Nindot, ano? Amo to, buhi pa ba to ron sila? Pero may na lang to. Kaya wa naman sila mahadlok. Kay kanimang healing and deliverance sa Ginoo ni Mama Mary, kana man ang pagwagtang sa kahadlok. Muna sa itong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, ay na mo kahadlok anang kamatayon. Ay, yan mong gisa dire, o kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala? Nga naman, wa kadot ni Kristo. Kay si Kristo, gipatay, oy, nibangon magbalik. Hain namang kamatayon diya. Muna, ang unang ayuho nato sa pulong sa Ginoo, ang kahadlok aning kamatayon. Di na ta mahadlok mamatay, variant, tanan, ay kahadlok, mga matay rata, bisag wapan ng COVID, bisag wapan ng variant, mamatay rata. Ang importante, inigbangon, asam tapadong. Adto bata sa Ginoo, mahimo batang bulahan, o mahimo tang kondinado, gikondem, o ibutang sa impyerno. Kana mo'y pinaka-importante. Diha si Maria nakasintro, dili sa lawas, kung dili sa kalimpyo sa kalag, sa kaandam sa kalag, nga mutabok ngadto sa langit, dili magdanghag, kay basin unyag di katikang sa langit, mahug ngadto sa impyerno. Ang tinuod dero natong ipangutana diya sa imong tupad, ingna siya, imong paminaw, malangit ka o maimpyerno? Ingna ko na imong tupad. Ingna. Sa imong paminaw, saka malangit ka, maimpyerno. Nawa, di ba di na mo tubag? Hala ka rin, impyerno ang tao. Ana. Ikasuko ana, ingna. Awan na, impyerno honon gini. Oh, mau na ha? Mau na si Maria, bulahan dili tungod sa pag-anak niya ni Jesus, kung dili sa iyang pagsunod o pagtuman gyud sa pulong sa Ginoo. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaanditan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.